Si Mr. guys, dunay gi-refer nga sakayan. Yan ning gitabunan guys kay aron dili ulanan. Kay kung magtrabaho basa, dili mo tapot ag mga puksian ni guys mo nang gitabunan. Murag muuwan guys. Nagsabot-sabot ni sila guys nga mangadto sa Badyang. Hello guys, good morning. Karon guys, gatrabaho ako Mr. aning sakayan nga gripper guys. Sakyanan ni sa amo ang amigo. Gipatrabaho guys kay basin ko og dunay bulinaw magkabo. Amo ko na ni ang sakyan guys. Og yang gitabunan usa ni guys kay basig mo ulan. Muulan niya din sa mudapit o dili na hinon niya matrabaho ning maong sakayan. Kay magdalikit na ang panagsag ulan aning amo dapit guys. O kaloy sa Ginoo na humana jud, humana. Sa adlong Domingo ni guys, wala lagi ang taon po si Jay lugar. Bisag Domingo mangawat na siya sa adlaw. Kay pagkalunes magtrabaho na po ni siya guys. Igo po nga mo gahi ning maong dapat nidya. Munang mudalikit na po siya pamanday. Kani siya mara giigo ang lugar ni Bert ani. Pero kay gahuna-huna man si Bert nga basig mo kapa ang bulinaw. Iyan ning giapas jud og trabaho. A few moments later. Sa gabi guys, gipadad-an ko ni Ma'am Flor og empanada guys. Daghan ni nauhay lang ko og video. Guys kay nalimot man ko. Mo na lang hinuon na nabilin. Salamat Ma'am Flor ug Ma'am Amy sa gipadala. Og di ako sa gawas ani guys, mintras ko ga assist ko ni Bert sa paggama og sakayan. Anilingaw ko video aning ako mga tanong guys. Bisan to og arang ini taas ni agi ni apagajon intay nabili na akong mga abuwak. Bisag init guys, giagwentahan jud na ako og pamubo. O guwa ko magdahom ani guys nga duna day koy arwaka ani ni buwak. Hala gay. Ni buka na baka ni ron gabi una guys. Iwagi bukad na lagi oh.
Hala, oh, karon pa mo ko nahinumdum nga. Ga-edit ko. Ugma pa sila na. Ha? Unsa nang gastusin. Dibuka dai guys, di ang ludyo. Pag ingog arwaka, ahong giari diari guys sa iyahang pwesto. Dibuka na siya guys. Duha ka buok ni. Nakurat lang ko. Nung sa man mapamay pag-edit na ko ani. Wa na lang ako video guys. Arang humuta. Nakabuka din taon siya karong gabi una guys. Dungan sa akong pag-edit. Kanini buka na ni siya guys. Duha ka buok. Bisan tuod o gisagubang ang kainit sa ni aging mga adlaw guys, nakabuak gihapon si Dia. Salamat ko ani guys. Sa amo na ng paniod to guys, adlong Domingo, Father's Day. Gitagaan mi sa amo ang igsuon og sudan. Sa ulog day sila sa Father's Day. Gihatdan mi ni nini guys og merinda. Manindot niya nga puto o manindot niya nga sinigang. Sus, paborito ra bag yun ako ni guys. Sinigang. Salamat day nini, doy alan. Sa puto nga gihatag ninyo. Puto cheese. Ako di unang nitilaw ani guys kay nahibaw jud ko kung sa kalami sa iyang timpla. Init pa kini guys. Parisan din sa puto. Ago, lami na kayo guys. Lami ni mangluto si Dainini o ingon man sa iyang puto. Wa sa ko manawag ani og kauban guys, ako say unang nikaon. Kaya ako mga bata ni guys, tuwa man sa badyang kamera si Bert ani. Wa na may ani magduang sa paniod to kay maora ni among gi Paris guys sa paniod to. Namauli na sila si Alex guys, si Alvin. Gikan sa badyang. Aga akong junior ani guys, wa man day mo uban. Kailain po gilakaw. Si Alex rin ni og iyang asawa og si Alvin po og iyang asawa. Gikan sila og badyang guys, nangaligo, naghumol, gada sila mga labhunon. Namauli na guys. Salamat sa inyong pagsilip guys. O ako nagpasalamat sa inyong way puas sa pagtanaw sa akong mga video guys. O ako moingon bye bye.